Mga kapuso, unsa na ba ang inyong nahimong kontribusyon aron maprotektahan ang atong kinaiyahan? Nagasunod ba mo sa 3 R's kon reuse, reduce ug recycle? Karong buntaga man god usa ka registered nurse ang atong makauban. Apan istoryahan dili ang iyang pagka-nurse, apan ang iyang artistic side. Human nag-viral sa social media ang pag-recycle niya mga kapuso og mga botelya pinaagi sa pagpinta. Interesting, di ba? At makauban ang tagumenyong si Ajing Leduna. Ajing, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay ra kaayo ko, Argel, og may buntag sa imuha og sa tanang nagatanaw og sa tanang kapusong Mindanao. It's great to hear that, Ajing. No? Una-una, please share with us kung paunsa ka nagsugod sa pagbuhat ni ining mga hand-painted bottles. Ma-recall na ko, Argel, mga around end of 2019 nga hangyong ako ang kauban nga doktor nga ipit ang iyahang bottles kay ganang nakita magud niya for several years na I'm really into decorating and doing some painting sa among hospital especially during Christmas seasons. So mao to, nabuhat na ko ang mga bottles, na paint na ko siya, and nakita na ko na pwede pud na ko siya buhaton because we also have some wine bottles sa balay. O katong ipanghimo lagi nimo no, first lagi commission sa imuha nga kining mga hand-painted bottles, unsa pa nga materyales ang imuhang gipanggamit sa pagpaint og mga botelya? During sa katong commissioned na work nga gitupat sa ako is gihatag gi-provide sa ako ang bottles sa doktor nga kauban nako or kailan ako. And then from that, naguna-una ko unsa ang gwapo nga material na pang-color ato. So ang nakita nako is ang gwapo ang nail polish or nail color. And then aside from that, gigamamitan po nako og kanang spray paint kay gwapo man gud siya nga pang background kung spray paint nimo siya. And of course, you should have your brush, and I advise you use fine brushes for fine details. So kato, very basic materials ang gyud ang kinahanglan mabuhat yun ang painting bottles. Og syempre sa mga finished products, Ajing, no, asa ba suwak kini magamit imong mga painted wine bottles for display ba ni, for home accessories, o napoy uban nga commission ka para pangregalo nila? Nakita na ko, Argil, na pwede yun siya gamiton in several ways. Pero para sa ako, personally, nagamit na ko siya at first as decorative item. Pwede nimo siya i-replace sa imong mga figurines, vases nga gusto nimo gamiton sa pag-decorate sa inyong balay. Kita mo na ko nga, even whatever concept or theme ang imong buhaton, mo fit in yun siya as long as you choose the right colors, and then you choose the right designs, and then so magamit yun siya as decorative item. But of course, after that, nakita po na ko nga, gwapo po siya nga personalized gift sa ato ang mga kaila. Labi na sa katong nalibog na gyud taon sa atong ihatag kay murag pamati na to kanang nasa ilaha ang tanan. So when you decorate your bottle, since it's a unique item, most of the time nakita na kung na-appreciate yun nila ang regalo na ko sila in less expense while gigamit po nato ang katong available material na sa ato ka. Indeed, no, nindot yun siya pang display sa balay o kining home accessories. Labi nang makita nato diya sa mga likod ng mga samples, no? Can you please ipakita sa mua ang bisag isa lang o i-explain sa mua kung unsay concept behind ana? Ay kini, nakita na ko since kini ang one of the most common na bottle na makita nato katong kulay green, color green nga wine bottle. So since mahilig man pud ko og plants, so gipinturahan lang nako siya og spray paint puti para mas dali mo pop out ang color green, and then I have designs here na leaves. So dali lang kaayo buhaton ang design nga leaf kay kuan ka ng freestyle and free ang manggod ang iyang shape. So dali lang gyud kaayo. That's why makaingon jud ko nga even dili ka artistically inclined, mabuhat yun nimo ni siya kay any colors, shape, and kanang design pwede ka jud kaayo. Ug aside ana ang mga botelya nga imuhang gipangbutangan og disenyo, no, just last month nagpost pug ka og kining before and after transformation pinagi sa room makeover nga nagpawaw gayud sa netizens o gamit lang nimo ang kining mga recyclable materials. Yes, Argel, overwhelming jud kaayo to siya and unexpected ang nahitabo kay I was just invited on a Facebook page nga all about concepts and designs sa isa ka balay. So mo to, when I became a member, so gi-share na ako ang output kay that was done during katong nag-move ko diri sa Tagum and I was quarantined because of the kanang protocol na ilahang gina-implement. So mo to siya, since kani ang available nga place sa ako
I made something out of it. Nakita na ko nga, it was just clutters everywhere. So, empty na ko siya. I conceptualized something. I have researched and find some available materials and recyclable materials na pwede gamiton. Og Ajing, what can you advise no sa mga plano po i-transform ang ilahang room pero low budget lang pero gusto nila nga bongga og Instagrammable, picture perfect gayud sama sa imuhang room makeover? First of all, try to find the things that you love and love the things that you do. Ikaduha, try to be productive on the times nga kanang bakante ka, especially karon na we are encouraged to stay at home, to do something out of the trash na makita nato sa palibot para makatabang ta on saving Mother Earth and being a good citizen sa atong global community. Alright, daghan salamat sa imong mga tips, ingon man sa kining mga creative ideas nga magihatag karong morning sa atong mga kapusong Mindanaoan din sa At Home with GMA Regional TV. Unta Ajing no, mas daghan pa og sama nimo nga naay initiative aron maprotektahan ang atong environment. Daghang salamat po kayo, Argel, og sa pag-feature sa ako. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.